Unom ka mga Dabawenyo ang gipasidunggan isip Dato Bago Awardees 2026. Mismong si Vice President Sara Duterte ang nag-award kanila. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Eduardo Alvarez Bangayan sa Public Service, Jean Chiong Bangayan sa Tourism, Maria Cristina Floyrendo Brias sa Community Livelihood, Alex Valdez Buenaventura sa Rural Banking, Manuel Mendoza Urig sa Civil Service, ug Guilejito Noyna Pepito sa Visual Arts. Sila ang unong Kadato Bago Awardees, ang pinakataas nga pasidungog nga ginahatag sa Davao City LGU alang sa mga Dabawenyo nga dunay mahinungdanong tampo sa kalambuan sa syudad ug kahusayan sa tagsa-tagsa nilang propesyon ug sektor. Gipasidunggan sila ato sa 54th conferment of Dato Bago Awards 2026 sa Davao City, Miyerkules sa gabi. To honor Davaoenos whose achievement have greatly contributed to the growth and development of our beloved city of Davao. You will agree with me that building the legacy of service is not based on what you have earned for yourself, but on what you have done in the service of a better world. Personal nga mitambong si Vice President Sara Duterte. Sumala sa bise, ang kalambuan wala na himo sa usa lang kagabi o dili lang sa usa ka tao. Apan gikan sa ordinaryong tao, nagipiling mabuhi nga makahuluganon matag adlaw alang sa Davao City. When Davao City gives its highest honor, it's not just recognizing achievements on paper. It's recognizing lives that have made a real difference in the everyday stories of our people. Dugang sa bise ang ilang katakos, nakatandog sa kinabuhi sa uban, pinaagi sa serbisyo, leadership og oportunidad nga gimugna. To our awardees, thank you for showing us what it means to stand your ground, to serve with purpose, and to build something that lasts. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.